Pinaagi sa koordinasyon o inisyatiba sa mga youth leaders sa lungsod sa Socorro. Nagmalampuson ang ilang kasabutan sa Department of Education aron mapanindot ang eskwelahan sa ilang lungsod. Aron atong nga balaan kung unsa ni na Memorandum of Agreement sa DepEd o youth leaders sa Socorro o uban pa nilang mga inisyatibo. Makauban nato karong hapon si Arnold Pueblos. Maradyaw na hapon, Arnold. Maradyaw pod na hapon, Secretary Martin, o ingon man sa atong mga kababayang Bisaya nga naminaw og milantaw niya ani nga programa. Arnold, una sa tanan, pwede ba nimong iambit sa atong mga tigpaminaw o tigpananaw ang function sa youth coordinators lahi ba sa atong mga sangguniang kabataan? Secretary Martin, adunay kalahian siya kay isip usa ka youth coordinator sa among lungsod. Sa pagkapandemya among nalantaw nga ang sa panahon lagi karon aduna may kakulangon ang atong eskwelahan, labi na atong eskwelahan ug uban natong kuan nga ginaoperan sa among serbisyo publiko. Among nalantaw nga sa pagka-pandemic ang eskwelahan wala may mga estudyante nga mamintina ang kahinlo sa maong eskwelahan. Mao to nga ang mga youth or mga batan-on sa lungsod sa Socorro akong gi-organisa aron sa ingon kami makapadayag og serbisyo sa matag eskwelahan aron mintina ang maong kahinlo sa palibot. Kaganina, akong na-mention ang inyong kasabutan with the Department of Education. Unsa man ni ug unsa nga tabang ang nahatag ani sa eskwelahan ug estudyante? So dako kadung tabang ang nahatag ani sa eskwelahan ug sa mga estudyante kay ngano isig sa pagpanguha nila og module kung ato manggong balansehon ang mga maestra aduna gadon sila kakuwangon sa ilang labor force para sa pagbintina sa kahinlo sa baong eskwelahan. Unja ang maong mga youth or atong mga kabatan-unan nga maoy nagserbisyo sa mong eskwelahan dako na mong garbo kay ang maong eskwelahan nga among giserbisyohan midaog sa brigada eskwela nga diin ang duha ka eskwelahan nga among ginarindiran og serbisyo publiko naapil kani sila sa regional level sa brigada eskwela nga contest. Bag-o sa atong tanan ang pandemyan dala sa COVID-19 og tanan gyud naapektuhan. Labi na ang mga kabatan-unan. Giunsa pod nato sila paggiya labi na ang ilang mental health. Sa akong base sa akong kibali na hinang karanasan isip usa ka youth leader kay ako na mahimo man pong taod-taod nga Grand Prix sa lungsod sa Socorro og nanahinang pug ko usa ka presidente sa Siargao Island Volleyball Association. Didto na ho nakita ang mga interes sa youth nga adunay kasing-kasing nga mo tabang og mo render sa ilang voluntaryo nga oras para sa ingon mamintina o mapuslan kini sa isig kaingon kay gani pa diri sa among lungsod sa Socorro dili naman namo ikalimod nga ang spirit of bayanihan doon na naga-exist kay apil naman kini sa among tradisyon. Mao nga dali ranaho na naagni ang maong mga kabatan-unan nga moapil sa maong mga kalihukan kay aron sa ingon panawagan man pud sa among lokal na gobyerno ang pagtinabangay kay matud pagani ang daghang kamot makapagaan sa buhat. Nahimong suliran sa mga ospital karon dili lamang ang pandemya. Lakip na ang kakulangan sa supply sa dugo tungod dili dali ang paghatag og donasyon karon. Unsa ang inyong gibuhat aron makatabang na maminusan ang gisulting kakulangan? Niadtong September atong tuig 2020 sa maoy pagbuto sa pandemya, isip ako ang kibali na hinang youth organization dadto nga panahon na akong gihandyo ang mga kabatan-unan igud man ang akong mga kauban mga brothers and sisters sa Tescalion Grand Fraternity nga modonar sa ilang dugo dili lamang pag-maintain food sa ilang gali kaugalingong kalusugan ilang kaugalingong kibali maminintina ang ilang kaugalingong aroy kalusugan kibali mao to nga ako silang giingganyo sa pag-join sa maong bloodletting nga gipahimutang o gipanguluhan sa among lokal nga panggamhanan
kay dako kayo ang maong partisipasyon kay kami lagi diri sa isla kung manginahanglan og dugo, lisod man kaayo ka nga manginahanglan pa mi og volunteer nga kuhaan ang dugo para dayon sa Surigao. Mao na nga ako nangimbasog nga ang uban natong mga kabataan nga pwede na kuhaan og dugo, sila mo donar aron sa ingon makatabang pod sa ubang tao nga nanginahanglan anang dugo. Arnold, pwede ba nimong i-share sa amo ang inyong mga nakalatag na programa para sa mga kabatanunan sa Socorro, Surigao del Norte? Karon daghan mig nakalatag nga programa kay murag nibalik-balik naman sa normal. Kay bali murag aduna na may gumikan lagi sa vaccination nga program nga gilunsad sa atong gobyerno sa atong national nga government. Kami gani magpasalamaton pod mi sa atong Pangulong Duterte nga kami diri sa lungsod sa Socorro na abtan nga jud og kanang libre nga bakuna. Mao gani nga kamo karon isip plataporma namo rod nga amo pong gipahingusgan nga ang duwa nga volleyball dili lamang ang duwa nga volleyball ug ubang sports mahinay-hinay na pagbalik kay kahibaw man lagi mi nga ang kanang sportsmanship ug camaraderie dinha pod mamold ana nga maong kalihukan. So mao to ako pod manawagan nga unta nga magpadado na ang maong pagpartisipar sa atong mga kabatanunan ug ingon man sa mga kadagkuan sa mong lungsod sa pagpabakuna. Arnold, ang imo na lang panawagan ug mensahe alang sa mga kabatanunan sa Socorro. So ahong giagni o gipanawagan ang tanang mga kabatanunan sa lungsod sa Socorro nga unta mo kooperar ug mo koordinar sa ang panawagan sa atong national government sa vaccination program kay sayod ko nga ang atong lungsod naglisod gyud kay adunay dako nga hesitation gadud nga sa pagpabakuna diri sa atong lungsod kay ang uban lagi nagatuo nga ang maong bakuna makadaot pero abi gadud ninyo ako isa gadud ko nga fully vaccinated na mao na nga kitang tanan unta dili lamang mga kabatanunan kadagkuan ang mo taho danang maong kalihukan unda isa pa paunsa nato matupad or maangkon ang giingon sa atong national hero nga si Dr. Jose Protasio Mercado Rizal nga ang kabatanunan mo ay pag-asa sa atong nasod kung kita sa pagkakaroon dili mo sunod sa simple nga programa sa atong panggobyerno. So maora siguro to, Secretary. Daghang salamat, Arnold Pueblos, ang Youth Coordinator sa lungsod sa Socorro, Surigao del Norte. Daghan pod kayong salamat, Secretary Martin, nga ako nahatagan og oras nga ingon ma-interview sa imong programa diri sa Bisaya gyud. Daghan po kayong salamat sa atong mga kaubang Bisaya nga namati o may lantaw karon sa maong programa. So ako po tuod dali sir ko makalimot ako po congratulate ni Secretary Martin Andanar isip pagkahirang o pagkadawat sa award nga Hero Media Hero of the Year. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud!